Numeros 32. Ang mga kaliwat ni Ruben o ni Gad, daghan kaayo kahayupan. Sa pagkakita nila nga ang Jazer o ang Gilead angay buhian og mga hayop, miadto sila kang Moises, kang Eleazar nga pari, og sa mga kadagkuan sa Israel og miingon. Ang Atarot, ang Dibon, ang Jazer, ang Nimra, ang Hesbon, ang Eleale, ang Sibma, ang Nebo, ug ang Biyon, ang mga dapit nga gilaglag sa Ginoo pinagi sa katawhan sa Israel. Maayong buhian og mga hayop ug kamo nasayod nga kami daghan kahayupan. Busa kun naluoy kamo kanamo, ihatag kanamo ang maong mga dapit, ayaw na kami dad-a tabok sa Jordan. Apan giingnan sila ni Moises, buot ba lang kamo magsigig lingkod dinhi samtang moadto sa panggubatan ang inyong kaigsunan? Ang inyong pagbuhat sa ingon makapalong sa kadasig sa katawhan sa Israel, sa pag-adto sa yuta nga gisaad kanila sa Ginoo. Mauusab kini ang gibuhat sa inyong katigulangan sa dihang gipaadto ko sila sa Kades Barnea aron pagsusi sa maong dapit, kay human sila mahiadto sa walog sa Eskol ug nasusi na nila kini. Gihulhugan nila ang katawhan sa dili pag-adto sa maong yuta nga gisaad sa Ginoo kanila. Tungod niini nasuko ang Ginoo ug nanumpa sa pag-ingon. Kadtong mibiya sa Ehipto nga nagpanuigon og 20 og pataas, dili makaadto sa yuta nga gisaad ko nga ihatag kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, kay dili man hingpit ang ilang pagsunod kanako. Si Caleb anak ni Jephunneh nga taga Kena og si Josue nga anak ni Nun, maulamay makaadto kay hingpit man ang ilang pagsunod kanako. Misilaob ang kasuko sa Ginoo batok sa Israel, busa gipasaag-saag sila niya didto sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig hangtod nga nahurot nagkamatay ang tanan nga nakasala sa Ginoo. Karon, kamo na usab ang mipuli sa inyong katigulangan. Daotan kamo og nagdugang lamang kamo sa kasuko sa Ginoo batok sa Israel. Kung dili kamo mopadayon sa pagsunod kaniya, talikdan na usab niya sila sa kamingawan ug makaangin lamang kamo sa kamatayon nilang tanan. Unya maingon sila kang Moises, magtukod kami dinhig mga turil sa among mga karnero ug mga syudad alang sa among mga banay. Apan muuban kami nga mag-una sa katawhan sa Israel ngadto sa panggubatan hangtod nga mahiluna na sila sa tagsa-tagsa nila kadapit. Ang amo lamang nga banay maoy among ibilin sa kinutaang mga syudad aron mahilikay sila sa mga lumad nga lumulupyo sa maong mga dapit. Dili kami mopauli hangtod nga ang tanang Israelita makapanag-iya na sa ilang bahin sa yuta. Dili na kami mangayog bahin sa yuta tabok sa Jordan, kay gibahinan naman kami yuta dinhi sa sidlakang bahin sa Jordan. Busa giingnan sila ni Moises, tugutan ko kamo sa paghimo nini basta muuban kamo sa panggubatan ug motabok kamong tanan sa Jordan ug dili mo pauli hangtod nga maabog na sa Ginoo ang tanan niyang kaaway ug mailog na sa hingpit ang maong yuta. Human ini makapauli na kamo nga wala nay tulubagon sa Ginoo ug sa Israel ug mainyo na gayud kining dapita. Apan kun dili inyo kini buhaton, makasala kamo sa Ginoo ug dili gayud kamo makaikya sa silot sa inyong sala. Pagtukod kamo mga syudad alang sa inyong mga banay ug mga turil alang sa inyong mga karnero. Apan pagkahuman ini tumana ang inyong gisaad.
Mitubag ang mga kaliwat ni Ruben o ni Gad. Tumano namo ang imong mga sugo, ang among kabataan, mga asawa, mga karnero ug tanan namong kahayupan magpabilin dinhi sa mga syudad sa Gilead. Apan kaming tanan nga gitawag aron mahimo mga sundalo sa Ginoo, motabok sa Jordan ug moadto sa panggupatan sumala sa imong mando. Busa gipahimangnuan ni Moises si Eleazar nga pari, si Josue nga anak ni Nun ug ang mga pangulo sa mga panimalay sa mga banay sa Israel. Miingon si Moises, kung ang mga kaliwat ni Gad ug ni Ruben motabog sa Jordan, uban kaninyo ngadto sa panggubatan ug mailog na ninyo ang maong yuta, ihatag kanila ang yuta sa Gilead. Apan kung dili sila motabok sa Jordan, hatagin ninyo sila bahin didto sa yuta sa Kanaan. Ug miingon ang mga kaliwat na Ruben ug ni Gad, tumano namo ang giingon sa Ginoo. Mutabok kami sa Jordan ngadto sa Kanaan, apan kining dapita mo'y among pangayoon, ingon nga among bahin. Busa gihatag ni Moises ngadto sa mga kaliwat ni Gad ug ni Ruben ug sa katunga sa banay ni Manases nga anak ni Jose, ang gingharian ni Sihon nga hari sa mga Amorihanon. Ingon man ang gingharian ni Og nga hari sa Basan, lakip ang mga syudad ini ug ang mga kasikbit nga mga dapit. Gitukod usab sa mga kaliwat ni Gad ang mga syudad nga kinutaan ug may mga turil sa mga karnero: Dibon, Atarot, Aroer, Etrosophan, Jazer, Jebaa, Betnemra o Betharan. Gitukod pag-usab sa mga kaliwat na Ruben ang Hesbon, Eleale, Kiriataim, Nebo o Baalmeon, ug ang Sibna o gihatagan nilaglaing mga ngalan ang mga syudad nga ilang natukod. Ang mga kaliwat ni Makir nga anak ni Manases misulong sa Gilead ug giilog nila kinigikan sa mga Amorihanon. Busa gihatag ni Moises kang Makir ang Gilead ug didtunan magpuyo si Makir. Sa laing bahin, si Jair, laing anak ni Manases, misulong sa kabalangayan sa Gilead ug nailog niya ang maong mga balangay ug ginganlan niyag Habot Jair. Si Noba misulong usab sa Kenat ug sa kabalangayan nini ug iya kining ginganlag Noba. Agig pasidungog sa iyang ngalan.